Duha ka andana nga building sulod sa kampo sa kapulisan sa Cagayan de Oro City ang naugdaw kaganihang kadlawon. Ani ang report. Paspas nga gilamoy sa kalayo kining duha ka andana nga building sulod sa kampo sa City Mobile Force Company sa Cagayan de Oro City bandang alas 5 sa buntag. Sigon sa mga saksi, kalit kunong miulbo ang kalayo human sa duha ka power outage nga nahitabo sa lugar. Lakip sa mga gituwang na sunog mao mga personal nga gamit sa mga pulis o pipila ka mga issued firearms. Sumala pa sa kapulisan nga ang mong building kani opisina sa City Anti-Illegal Drugs Task Force apan nagsilbi na kining barracks karon sa ilahang mga personahe. Ganaya, so far kanina, gidali gid na mo paggawas ang mga priso. Among gibutang dito sa safety area kay init na gid siya. Motong ginasipti na mo karon gibalik na pud ang mga priso. Moabot sa 260,000 pesos ang damyos lakip na dinhi ang tulo ka mga sakyanan. Paspas nga nakaresponde ang kabumbirohan sa lugar. Gisaka sa ikaduhang alarma ang sunog nga nadeklarang fire out alas 6:08 sa buntag. Ang dakong parte sa building nga nasunog sagad gama sa light materials. Sa panahon karon, maglikay ta sa sunog. Ilabi na sa kanang mga sunog na nagumikan sa electrical. Atong mga electrical system, ipacheck na to sa mga licensed electrical practitioner. O ang trabaho, kung dili manggaling sa license, at least supervised by a licensed electrical practitioner. Para ang trabaho electrical, pulido o gasubay sa Philippine Electrical Code. Plano sa Kukpo karon nga ipasuta ang mga linya sa kuryente sa kampo aron dili masubli ang maong insidente. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.